Nabalaka ang mga residente nga namuyo sa likod sa sanitary landfill sa Davao City basin og dili na sila pabalikon og puyo sa maong lugar human ang nahitabong pagdahili sa parte sa landfill diin usa ang namatay ug duha ang missing. Busag ipamaligya na nila ang ilang mga binuhing baboy ilabi pa nga wala sab sila'y panginabuhian karon. Balitang hatod ni Argil Relator. Timbang na, boss. Timbang na lang ka. Timbang ka. Lima rin ka, boss. Lima. Gipangguyod na sa mga residente ang ilang mga binuhing baboy aron ibaligya na lang. Kinihuman gimando sa mga otoridad nga pabakwiton sila human ang nahitabong pagdahili sa likod nga bahin sa sanitary landfill sa Purok 8 Barangay New Carmen sa Tugbok District, Davao City. Nga gikamatay sa usa ka residente o gikawala sa duha pa ka senior citizens nga parayong ginapangita human matabunan sa midahiling basura. Doble ang kabalakan nila kay wala man guy kasiguraduhan sa karon kung tugtan pa sila nga makabalik sa ilang Pinoy-anan. Wala pa sa gihatag nga pinal nga mando kung makabalik pa sila og pangahig og basura nga dugay na nila nga panginabuhian. Diri ra gumi ga kuha og mga pagkaon nila, sir. Nya karon ingani nga kuan basin di na mi pa kahigon diri ba. So wala na mi makuha. So ibaligya na lang gyud namo ni para makwartahan pag jud ba. Kaysa matabunan jud. Sayangan jud pero okay na lang. Wa man tay mahimo kay kuan man jud ni. Tabo na mo jud ni. Focus na lang ko sir kay kanin ang tabo ako sir. Wala ito yung kwartahan na ipon ang jud. Masakit doon po kung dako. Ya kung bana na ako. Ko kay ka trabaho. Muni nga ako mo agud amo ni focus yun ni karon niya. Naman meron sa barangay na problema lagi ni hindi man po mi magtugay gid ko diaw as ni karon pa diyon. Ang ubang residente, gidali-dali na og hipos ang ilang kinayam o katong natapok na nila nga mga basura. Kay basin, dili na sila kabalik pa. Kung dili sila tugtan nga makapangahig og basura, wala sab sila'y panginabuhian. Dili man gud ingon nga kuan mi dresser kini ang inuras imong trabaho ba. Depende ra si moha. Oh, simong lihok lang magdon. Mga pila imong ma-income, for example, sa isa ka adlaw, depende si mo lihok. Nga kuan sir 500 600 ana. Limpyo na lang ang kwarta nimo. Gikordon sa kapulisan ang dalan pasulod sa maong puro aron nga did-an ang mga tao nga makasulod samtang nagapadayon ang pagpangita sa duha ka missing. Gipangayuan pa og pahayag ang Davao LGU labot sa estado sa pamuyo sa mga residente sa maong lugar. Kasamtangan silang nagtiner sa Barangay Jean. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.